Sa unang pagbasa, hisgutan nga ang hustisya ug ang giingnan ng katawhan ang hustisya ug buhata ang matarong. So kining hustisya ug buhat nga matarong mao gyud ang sukdanan sa tinuod nga usa sa mga importanteng sukdanan sa mga taong nagsunod sa Ginoo. Ug ang usa sa timailhan nga naa na ning hustisya ug matarong nga buhat mao gyud ang pagtigom sa katawhan. Magkatigom gyud, magkahiusa gid ng mga tao basta naana na maghari na ng hustisya ug buhat nga matarong. Lingiha ang imong tupad. Ingna matarong imong binuhatan. Matarong. Kamong mga tao nga mosimba unya anha ra gid mo layo, mopili gid mo anang layo nga lugar, di mo gustong musikit sa inyong tupad or isig ka tao, matarong na ang inyong una-huna o dili. Ayo kay wa mo motingog. Mao na diri sa atong unang pagbasa niingon sa diri ang mga taong langyaw ayaw na sila og hatagi og problema. Dili unta sila makaingon nga sinalikway mis Ginoo. Pasabot i-appeal gid sila sa atong panagtigom. Mao na karon ang simbahang Katoliko nga gitukod ni Kristo mo welcome gyud sa tanan. Welcome dinhi ang mga buutan hastang mga buangon. Naman diha, nara na inyong tupad ang mga buangon. Nasa buutan diha. Welcome dinhi ang mga batignaong ug ang mga gwapo ug gwapa. Welcome dinhi ang pobre ug ang dato. Welcome dinhi ang mga marites ug ang mga honest. Ana. Welcome dinhi ang nagpuyo-puyo ug ang nagpakasal. Welcome. Welcome sab dinhi ang mga kurakot ug ang mga manggihatagon. Welcome sa dinhi ang nagdinumtanay, way tinagdanay, pila na ka Christmas party ang niagi, wala gyapon tagdanay. Usay magkadungan pagsimba. Welcome ra na nato. Ngano man kay ang hustisya mo welcome ginastanan, pero inig abot na sa saktong panahon mao sa na siyay mo pinig. Ug unsaon man pagpinig sa hustisya ang binuhatan. Mao na diri sa atong ebanghelyo si Kristo miingon siya, og moingon ko nga ako ang Mesiyas, ako ray magsulti-sulti ana, ayaw kog tuhoy. Pangita sa amog mga saksi. Og kinsa may unang saksi niya, matud pa niya, pero wa kayo niya kinahanglana, ang gisulti sa tao, ang taong matarong nga mao si Juan nga magbubunyag, ang iyang igagaw nga mao'y nag-andam sa dalan nga iyang pag-aagian. Lingi ako no imong tupad ingna unsay imong ikasulti bahin ako ingna ba nya pasulti ha gyud ready go ingna unsay imong ikasulti bahin ako og wa gani siya ikasulti bahin nimo wa nay ayo tawhana karon ba karong orasa ba wa siya ikasulti para nimo amot lang ana yawan ona. Kinahanglan lagi siya ikasulti bahin nimo. Tupad gud mo. Di ba? Pangutanan ninyo mga asawa, ang inyong bana, iguli ninyo, dong unsay mo ikasulti bahin ako. Ana, mausad ang asawa, day, unsay mo ikasulti bahin ako. Kamo sa mga ginikanan, unsa may inyo ikasulti namo, day, dong, isip inyong ginikanan. Nga mga anak sad mangutana sa ginikanan. Ana,
Pero dili kay na kuno kinahanglanon matud pa ni Hesus. Kay usahay ang isultian ng atong isig katao, di man mo igo sa atong tinuod nga kinabuhi. Kay mao man sa nailang nakita. Para bita karon bag-o katong nagrally ang atong simbahan, na may nagdag placard na nagsulti, Paderciano Ubod, why side with the corrupt? Mura sa kong nauntol, ano man ni siya? Ang mao sa to iyang nakita nako. Pero kung mag-istorya tingali mi, kaya man sa ko kaila adto niya, og mo pakita lang to siya nako, magtabi mi, iya kong sultihan, nganong iya kong ginganlag kurap, or kauban sa mga kurap, haron ako sa siyang sultihan, unsa sad nga akong kinabuhi, nga akong gipuy-an, nga para nako, dili sad ko musahid sa kurap. Kaysa akong side, wa man ko musahid sa kurap. Ambot ka mo din bahala na mo diya. Wa sa ko maghimog corruption. Iya sa tong impresyon. So mo na ingos Hesus, di kay ko musalig anang isultis mga tao niya. Napaganito ni comment nga kaning mata aning nagdas placard, bisag wa ni siya gisulti, speechless ni siya, pero nagod siya gisuwat. Pero nagpakita ko nog bravery, kaisog, kalig-on. Istoryahe. O man gani mo makig-istorya nako, ditso mo lang butag placard diha. Ang kanang tinuod nga taong lig-on og baruganan, makig-istorya na sa tao nga iyang gustong komentaryuhan. Dili kay iagi dayon anang placard, iagi dayon sa social media. Kamo, unsa man yung ikasulti nako? Buangon ko, kurakot ko, o buangon? Hala mo diya. Ang ilhana nako sa kurakot ang leader, kay ang leader magay mangurakot, di ba ng mga member? Ang leader magay mo kurakot. Ang mga members, di man gina. Moapilan na sila usahay. Pero wagi leader, di gina sila kakurakot, patyod na sila. Leader gani nga kurakot, masimbahan man or magobyerno, maura gini ang akong pinaka klarong timailhan. Ang katilingban nga gidaan ng maong leader, mag-anam og kalisod, mag-anam og kapobre, unya ang leader mag-anam og kadato. Dali kayong madato, ang community mo ay mapobre. Nyaganhin na sa simbahan, ang simbahan magkaga, maguba, niya ang leader musinaw ang naong hastang sakyanan musinaw. Ana bisag ana sa inyong balay, kung kurakot ang mga ginikanan, ang mga anak magumbol, ang mahayahay ang ginikanan. Ana anhas barangay, ang barangay opisyal, barangay kapitan muhayahay, ang mga constituents mapurdoy, magyaw-yaw. Ana. Labi ang nagisnasod, ang presidente, madato, o ang iyang mga kauban, ang mga katauhan, kadaghanan, magyaw-yaw, magpaka-problema. Maunay na ay korupsyon. Na, si Hesus, dili ingon ana. Munang ningon siya, ang laing saksi nga labaw pa kay kang Juan, mao ang akong mga buhat, ang gipabuhat sa akong amahan. O kung sa may gipabuhat siyang amahan, nga mao say ipabuhat nato, paghigugmaay kamo. Na, sige, lingiyay mong tupad. Ang di mo lingi, nagbuhat sa yawanong buhat. Sige na, lingiya. Lingi lang, way gisulti, lingi. Lingi ba? Maklaro lagi nako dirig nilingi baka kay mulihok man ang imong daghan kay wa mulihok oy. Unsa mo bungol o tikig ang liog? Lingi nya karon sunod nga lingi nanamoy isulti. Sige, lingi, ready, go. Ingna, I will always love you. Oh. Ana, unsa man ang baba ninyo? Way kapuslanan? Ana. Aron inig ingon imong I will always love you, nya imo nang bana ang imong gisultihan, moingon tarungan ng baba nimo.
Hilas biya nimo. Ay nagyaw-yaw ha. Di imo din ang pruibahan. Mingon dayon ka, akong pruibahan sa buhat. Iguli nimo karon hangtod ng January 1 din adyo ka mo yaw-yaw. Di na ka magyaw-yaw. Inig January 2, sugod na sad ka. Nya imo na sa nang bakuyon, inig unang misa di Galio. May na lang na. Di ba? May na lang na. May na. Mga igsoon, ang sunod nga ipabuhat sa Dios kanato ang pag-alagaray. Ang alagari ang nanginahanglan. Ang atong simbahan nanginahanglan. Nganuman aron dunay ikaalagad. Ang kasimbahan ba isip katilingban kitang katawhan, ang atong parokya nanginahanglan aron dunay ikaalagad. Nya kamong mga katawhan nga niya dinhi sakop kamo ang buhatag sa panginahanglan. Unsa may unang panginahanglan ro sa atong parokya? Man mo mutingog. Unsay panginahanglan ro sa atong parokya? Kahinay. Slot. Unsa man ang slot? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. Unsa may mga slots na to karon? Tulo ka buok. Una, grace. Tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge. Tag 7,000 per challenge. Nya ang atong halin karon ani salamat sa nagpakabana niabot nag 101,336 ka slots na pay 598,664 ka slots nga available. Ingon ana atong panginahanglan. Nya ikaduha natong slot mao ang PPSC para ni sa atong mga proyekto dinhi katong grace para to sa atong previous project didto sa San Vicente Panaco nga parokya. Ato man tong project, ato lang gyapon tong tabangan. Ang atong PPSC para ni sa atong mga proyekto dinhi, unsa bay tan-aw nyo sa atong simbahan ro, nag-anam-anam og kanindot o nag-anam-anam og kabati? Tungod ni PPSC. So ang atong halin niabot nag 79,632 ka slots, nya napay 20,368 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. I-challenge ta mo, hutda ni ninyog palit karong kutob karong December 25. 20,000 naman lang. Nya perti man atong daghana, palit lang mong tagutlo ka slots kada adlaw, wa na hurot na ni sunod semana. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 187 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong DPR mo ni atong gamiton sa pagtukod og mga balay katong nga banlas nga balay. Niabot na niro ang atong nadawat og 23,269 ka slots. Maigo na tingali ani ang mga 39 to 40 houses ng atong budget 50 to 60,000. Magsugod ta either karong simanaha basig makasugod na ta, labing siguro sunod semana makasugod na ta. Nanay mga around 100 ka mga applicants na nawas out ang balay. Mga 30, 40, 39, 40 ray atong kuan tingali mahatag. So mo nay una natong paagi sa pagtubag sa panginahanglan. Lingiay mong tupad ing na pila na kaslat imong napalit. Nya wa pa gina kapalit ing na uy basig maimpierno ka. Na ha? Kay mao man ay requirement para makapasar tas Ginoo. Ang sunod kining ikhak. Ang kaning ikhak edad ko, halad ko. Unsaon man ni pag-compute? Ang imong edad butangi og balyo matag tuig. Pananglitan imong edad ang balyo tag piso kada tuig. Ang akong edad ron 62 times piso 62 pesos mo na akong isod sa envelope ihatag na to sa opisina o kana mga lamisa dias gawas nya ilan ang kuhaon ang sulod ikhak yang envelope nga giswata sa imong ngan
isod aning atong box nya sugod karon ato na ning ampuan blessingan pero mo pa tingali ni sulod di lang sa nato blessingan sugod ugma kay na may nang remit rog ikhap ana ihalad ang imong edad nya kung tan-aw nimo ang imong edad ang value tag 100 pesos kada tuig 6,200 kung 62 imong edad plus ako unyag tag 1,000 ang akong value kada tuig sa akong edad pila may akong ihog 62,000 to sa inyong paminaw, muhuga ko ng 62,000. Luoyas tag 89 edad, no? Nya tag 1,000. Abi, kamo na lang, be. Ilis lang tag edad. Kamo na lang 62 ang edad. Nya tagaan ta mo og 6.2 billion. Nya akong pahunungon yung edad ugma. Okay ninyo? Ang edad gasa sa nas Ginoo nato tungod siyang dakong gugma nya mubawas lang sad ta og halad ngadto niya para sa simbahan mao na ang tumong ana nya kay daghan man jud kay tag madawat nga grasyas Ginoo daghan sa kay tag pangayoon sa Ginoo nasa tay ikaupat nga ikapila ni ikatulo di ay nga fundraising karong piyak Pasko kaning Tree of Gratitude and Petition kada adlaw gina muhalad ka diha mukuha ra ka og Christmas balls dito nya imong tagaan og love offering gikan sa piso ngadto sa 1 million depende la sa imong gihalad nya imo na ibutang dinhi karong communion human sa communion imo nang ihalad diha nya kada adlaw na nimo buhaton kada adlaw sad ka ma-bless nya kadilang day kumukuan pa diha nara na nimo hala ka diha basta imo nang ipakita sa Ginoo nga nagpasalamat ko. Yang nagpasalamat ka sa Ginoo kay nakapasar ka sa imong interview sa trabaho na promote na kapag ka manager nya muhatag lang kag love offering nga 10 pesos. Basta di ka dangatag usa ka tuig mataktak na ka. Kay mura magwa kayo kamo balyo nga naiuban karong Pasko mangandoy nga makauyab na unta mo na imong petisyon nya muhog ra kag piso dali ara kanyo magkabuwag no pila naman ang tag piso nga gugma barato ana dako-dako sa hatag tingali kay dako man na imong gipangayo di ba ana so ang point ani ipakita nato nga nakighiusa ta sa simbahan pinaagi sa mga grasya ang atong nadawat. Nya kung ato ning buhaton mao na nay musaksi. Ang atong katilingban mag-anam og ka lambo, ang atong kinabuhi mag-anam og lambo sad. Makaingon din sila lahi gidi ay kun maghigugmaay, lahi gidi ay kun maghiusa ta, lahi gidi ay kung naata sa simbahan, ug lahi gidi ay kun mo sunod gid ta sa mahal nga Birhen Maria ni Jesus ug sa mga santos. Lahi gidi ay ang magsigig simba. Inana na siya. Sa una bitaw ingnon ko, sigig simba, way bugas, usik-usik lamos kwarta diag pliti. Mulakaw pagud taon may mga 6 kilometers niya. Og naisakyanan makapliti mi. Nya mo adto pa bog simbahan kanang pari nga dato na kayo, kamo pag sibton dito mga pobre kay mustanan. Di ra ba na muhatag ang pari bisag piso? Tinuod man sa noon. Pero ang resulta karon naingon ani ko, maingon gyud sila sudlahi gid mag-serve og simbahan no. Magsige na sila gingon ana. Ngano man kado nga kita ra man kita diri sa bukid sa una manguling ana manguan anang uma, kaingin, mangarga, mutos ug mangga ana kita ra man kita to karo kalayo na nimo nabutan ako sang giingnan nga dao man mo dao mo sa simbahan di mo kamaong mo share sa inyong talent, sa inyong time o sa inyong treasures, sa inyong sakripisyo, sa inyong pag-alagad para sa simbahan mo nabulahan mo dinhi karon nga wa magdinaw. Ana. Last na lang ning lingi. Ing na kada adlaw na gid ta mohalad ha.
Anak kada adlaw na kita mohalad. Nga mingon siya, oy, di pang misa di galyo raning ako. Patay ka diha.